Napasaka na sa piskalya ang duha ka kasong murder batok sa 70 anyos nga si Frederick Herona San Felix, kanhi area manager sa Civil Aviation Authority of the Philippines kun Kaap Region 11, kinsa suspect sa pagpamusil sa iyang 37 anyos nga live-in partner nga si Zendy Flores Floriendo ug sa 25 anyos nining helper nga si Catherine Langgam dapin sa dalan at tubangan mismo sa ilang balay sa Susana Homes, Barangay Balyok, Talumo District, Davao City pasado las 10 sa buntag niadtong Martes, Marso 7. Matud ni Police Major Romeo Mapanaw Jr., ang hepe sa Balyok Police Station, kagahapong adlaw Marso 8, gipasakan ang kaso batok kang San Felix. Na-file na sir, na-increase na gapo no, sa hapon na 2 murder case para sa pagpatay kang Zendy Floriendo iyang partner o kay Cathy Langgam sa katugatabang. Una assessment sa police pa lang sa kaning article 2 pasok man po ng mga gitawag na to attendant circumstance para sa content. Pinakauna superior threat na diya yung paggamit niya baril o gano'n po ang intention of motive. Gani away lang sila sa pagdalis, no? Niawa siya sa nang dapita o ikuha siya pa rin. So, mga kanang bugat niya doon ka-attendant circumstance na gitawag na to pasok yung supported. So, gani gi-upper po gini sa piskalya o baboy isang aspote. Dead on the spot niya tong higayon na si Zendy samtang nadala pa sa Southern Philippines Medical Center si Catherine ug na ICU. Apan pagkalas 2 sa hapon, nakabsan usab kini sa iyang kinabuhi. Pulos na kahiagom ug samad pinusilad sa ulo ang mga biktima gamit ang Glock .40 caliber nga pistola. Giingong igo lang miulang sa away nila Zendy ug San Felix ang helper nga si Catherine apan giapil hinuon kini pagpusil. Crime of passion ang motibo sa krimen kay dili kini ang unang higayon na nag-away ang mag-live-in partner tungod sa selos ug pipila na kahigayon nga nag-atubangay sa barangay ang duha. Registered ang baril pero expired ang license to possess own firearms. LTAP, cycle of domestic away. Gani isa sa mga police dirining saysay nga nakaresponde pa siya sometime a year ago kang atong barangay kapitan sa barangay Balyo. Pipila na kahigayon nga nagatubang ning duha sa iyang lamesa for mediation. Dunay duha ka mga anak ang suspect ug ang biktima nga 9 ug 6 anyos. Gihaya na sa usa ka lokal nga punerarya sa Turiling Syudad si Zendy samtang anapa sa morgue sa SPMC ang patayng lawas ni Catherine sumala sa Balyok Police Station. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.